Ka-journey, real talk ta ha. Daghan nato nagplano sa negosyo, kwarta, investments, future sa atong mga anak. Pero unsa ka solid ang plano sa imong lawas? Kayo sahay, daghan ta og plano para sa napo ka tuig. Pero ang lawas nato murag pang 2 years ra ang pag-atiman. Sakit gamay paminawon, di ba? Ang lawas sa tao dili lang mutiguang og mahuman. System ni siya nga pwede i-manage, i-maintain o i-improve. Mangutana lang ko sa inyo ha. Nganong ang cellphone nato i-upgrade man, ang sakyanan i-maintain, pero ang lawas pasagdan ra. Ka-journey, basin ikaw ni. Kugihan ka sa trabaho, busy ka sa negosyo, always ka naigiapas. Pero ang imong lawas kulang sa tulog. Sigig kape, sigig ka stress. Walay exercise pero magsigig lang ingon, mag-exercise ra ko puhon. Unya, maingon ta, okay ra ko ron. Bata pa bitaw. Pero wag tinuod, ang lawas dili maghulat sa puhon. Ang mensahe ani nga content, simple ra kayo. Aging is not age. It's accumulation. Accumulation sa kulang sa tulog, stress, poor diet, walay exercise or walay lihok. Sige, postpone sa pagatiman sa kaugalingon. Dili ka kalit magkasakit sa edad nga 60. Kung ginabuhat na nimo ang foundation ana sa edad nga 20, 30 or 40. Hunahuna ni ka-journey. Naitaw nga niretiro sa edad nga 60 pero dili na kalakaw og tarong. Dili na kaka-enjoy sa oras. Dili naka-independent kay need naay mo alalay. Naay dugay na buhi pero wala niya na-enjoy ang kinabuhi. Sakit kay dawaton ang kapalit. Ka-journey, longevity is useless without vitality. Dili lang importante kung pila ka katuig mabuhi. Importante, unsa ka kakusgan samtang buhi pa. Ang lawas mao ang pinakaunang negosyo nga kinahanglan nimo atimanon. Kay kung maguba ang imong lawas, maski unsa pa kadako ang kwarta, wala nay pulos. Bitaw no? Unsay pulos maabot kag 90 kung pito ka maintenance imong tumaron. Unsay pulos kung lisod mo lakaw o pirme kakapoy. Murag long life pero low quality subscription. Akong punto kay kung sayo pa ka mo invest o mo atiman sa imong lawas, pwede nimo ma-extend dili lang years kundi quality sa imong kinabuhi. Ang sakit dili na enemy, signal na siya. Ug ang lawas dili kontra, asset na siya. Ka-journey, mao ni ang mindset nga atong usbon. Ayaw tan-awa ang imong lawas ingon ani. Gasto, hassle, pwede ra unya ko mag-exercise. Hunahuna siya nga ingon ani. Long-term investment atong kaugalingong lawas. Kay source na sa atong energy o foundation sa tanan nimong plano. Kung wala kay tarong lawas, wala kay legacy. Mao ni akong challenge nimo karon, ka-journey. Pangutan na imong kaugalingon. Kung ang akong lawas negosyo, profit pa ba ni or loss na? Unya, buhatan ni. Tulog og tarong. Exercise bisan 20 to 30 minutes kada adlaw. Kaon mga healthy foods, ayaw ng junk foods o mga tamis or soft drinks. Ayaw hulata ang sakit before ka mulihok. Gamaya lang, pero karon dili puhon. Ang nindot ani ka-journey, dili pa gyud ka late. Ang atong lawas kay adaptable. Kung imong gi-abuse sa una, pwede pa nimo ayuhon karon. Disiplina karon maoy kalipay og freedom puhon. Kung nakarelate ka ani ka-journey, like kung tinuod ni. Comment, I will take care myself. Kung ready ka mo take responsibility sa pag-atiman sa imong kaugalingon. I-share ni kung naa kay kaila nga kinahanglan ma-remind kay basin kini nga mensahe mao di ay ilang kinahanglan karon madungog. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Ug ayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, ka-journey.